Nahimog suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulan ug kabituonan imong ipahimutan mga pagkantos ning kinabuhi imong ipasan alang ka na sa kahugawan imong ginluan kinabuhay kusong hangtod naginhawa Mabungahong hapon mga igsoon. Ato nang i-share igsoon. Ako sang i-share. Nag-caption pa ko. I-share sa nako. Pwede mo mag-type sa yung mga higala, type at followers at highlights at everyone. No, i-mention na yung higala igsoon, mag-live na ta. nahimog suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulan ug kabituonan imong gipahimutan mga pag-antos ning kinabuhi imong ipasan alang ka nako sa kahugawan imong ginluan kinabuhi. Kumusta mga igsoon? Antiang Plantinos from Hong Kong, thanks for watching. So ako sa ning i-kuha igsoon, i-share sa no. Wait. Thank you, auntie. Thank you. So, mga igsoon, ako sa ning i-share dire. Kamo po diha, pwede na mo mag-share, pwede na ninyo i-mention inyong mga higala sa comment section para makabantay sila sa tuang live. Pwede na mo mag-type niya at followers, at highlights, or at everyone para makabantay sila igsoon. Ug sa katong mga kuan igsoon, mga Kristohano na, no? Mga kauban na to simbahan. Ang katong mga ning claim nga naluwas na. Okay, atong siran ani igsoon, atong i-mention sila ani kay basin. Kay usay man gud igsoon ay doktrina ba nga basta na ay doktrina nga akong nabaluan nga murag okay ra nila ng sala, no? Kay ang kaluwasan daw dili magbase sa maayong binuhatan, yes tinuod. Pero dili pud pasabot nga dili pud ta mobiya sa pagpakasala. Mao na tong isgutan ron mga igsoon.
Okay. So, nahuman ako og share igsoon. Shout out tanang mga OFW ug tanang mga Pilipino, mga kaigsoona nato diha nga dili na sila maingon og OFW kay kuan na sila PR, permanent resident na. Anang nasod nga asa sila karon. Okay? Shout out mga seaman, shout out mga igsoon. No? Mga higala, mabungahong kapunon ania na usab ang iyong ubos nga lagad, magpakaon na usab. Magpakaon spiritually ba, no? Maniudto ta igsoon kay ana mi nay pamahaw paniudto. Sunod unyang gabi panihapon. Dili ta mapulan mamalandong sa pulong sa Ginoo. Mao ni pinakanindot nga addiction kaysa maadik ka sa sigarilyo, inom, shabu, no? Marijuana, para na ako sa una bay nga man. So far igsoon based on my experience pinakalami nindot nga addiction. Nya ang tama makaayo ug ang tama makabuutan pulong sa Ginoo. Kiti nindot ta. Walay sama kalami sa tama ang presensya sa Ginoo. Mabitatot akong testimony before igsoon nga ingana ko. Kung ako palang jung natilawan ang katamis kalami, ako jung natugkad ba ang kalami sa presensya sa Ginoo, dili na unta ako makatilaw og shabu. Sagdi lang na apoy katuyuan ng Ginoo igsoon. Amen. Sister John Jing, thank you sister for typing at followers. Salamat. Okay? So, akong gi-greet ang mga higala na mga piniriso sa lain-laing prisuhan karon. Tanang mga inmates sa different BJMPs, shout out. Kunya, kay mao gina Ikson basin, ayaw lang dyan mo katingala Ikson every time nga mag-live ta. Ako adyong i-mention ang mga piniriso, nga naman. Usa na sa akong ministry. Ganahan ko musulod og prisuhan nga naman. Kay ako pud sama pud nila nga gihukman sa una. Wala na kuno koy paglaom, mao ni salot sa katilingban, adik-adik. Wala nila ing padulngan ning bataan ni kanhi si James. Wala nila ing padulngan. Prisuhan na og dili minteryo. Ingana ko nila gihukman sa una tungod kay lulong ko sa ginadiling druga. Apan karon ang banggiitang tig-deliver og shabu. Adik-adik nahimo ng tig-deliver og pulong sa Ginoo. Adik-adik na sa presensya sa Ginoo. Mo na iksono. Muna nga, dili jud ta pwede makahukom o makatuldok sa usa ka tawo. Tuldukan nato dayon kay samtang napay kinabuhi, napay gininhawa. Amen. So again, shout out sa akong mga kaigsuunan nga mga piniriso. Okay? Nasa Cebu City Jail. Bahay ni Kuya. Brad Ari, shout out. Okay? Abanti ta, Brad. Toledo City Jail and Talisay City Jail. Tanan nga mga BJMP. Okay? Shout out. And of course, atong mga jail officer, atong mga kaigsuunan sa military, Philippine Army, atong mga kaigsuunan sa kapulisan, no? Shout out, Camp Osmeña, Cebu, Sir Rudy Abergonzado, nga nakakaroon sa Davao Airport, kabalo na ka. Shout out, Sir Paul Acosta, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, okay? Tanang mga kapulisan sa lain-laing istasyon, apoy nag-message na ko ganina. Ganina ba to, ma'am? O nagtanaw siya karon, shout out, ma'am, police officer, babae, nagnasya pre-request. Asa to dapita siya nga station, murag somewhere in Mindanao. Nagpa-pre-request siya, police officer. Shout out anang kapulisan, namo sa akong prayer igsoon, okay? Shout out akong mga amigo nga hippie diha, Police Captain Albert Sator, okay? Brad Chief, Longlib, kanunay. Police Captain Sir Eliasar Milumida, Police Captain Onyot Enrolizo, Police Captain Renan Romulo, Police Captain Jasper Reyes, akong classmate, and Police Captain Brad Ams, Sir Miluria, okay? Tanda lang akong i-greet kay gamay ra, pero sa tanang kapulisan, mayong pagtanaw, okay? Tagbilaran City, Barracks, okay? Mayong pagtanaw. Abanti ta. Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanan nga naminaw, tanan nga nagtanaw, ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Okay. Lanog diri sa Maslog, Sibulan, Negros Oriental Pastor. Pa-shout out sa among mga silingan. Diri Pastor again. Maslog, Sibulan, Negros Oriental from Igsoong Imi Charmy. Okay, God bless. God bless Negros Oriental. Okay. Makabalik na ko diya po, nakalaag na ko diya Negros Oriental o Occidental. Kanang duha, Oriental and Occidental, dumagiti, nakawali ko da Igsoon, bisan asa lang ni maabot yung ubos nga lagad.
God bless Pastor, nindot kay imong music ni Matt sa imong preaching, himaya sa Ginoo igsoon. Anyway, akong i-shoutout ang tanang mga subscribers nato. Shoutout sa tanang mga new followers nga naabot diri. Shoutout sa itong mga viewers, shoutout sa itong mga star senders, tanan nga nagtanaw, shoutout. Ang Diyos magapanalangin, magakupot kaninyo igsoon. Ayinglin, shoutout Pastor, kompleto na po akong daily routine. Basta makatanaw sa live nimo, himaya sa Ginoo. Watching from Germany this time, Sister Julieta Pigil. Okay. Sister, God bless, God bless. Ako nang gigreet ang tanang mga OFW. Okay. Always thank you. Every day is a blessing. God bless you, Sister Janet. Naka sa akong prayer. And of course, Sister Janjing, appeal ka sa akong prayer. Di ko kalimot. Hello po, Pastor. Watching from Uzbekistan. Bao Mercedes Aranwes from Uzbekistan. So, bago na ko na ikson, Uzbekistan, i-save na ko. Kung pa ko kabasahan nga nasod. Although familiar ko ning ang name. Ako ning i-save mga ikson tungod kay every morning during my personal prayer, akong iampo ning mga nasod, akong anlan eh. So na naman tayo more than 50 countries dire akong gilista. So ipuno na to ning Uzbekistan. Na wala pa yung Uzbekistan, no? Ako i-check. Wala pa. Uzbekistan, wait. Maayo man mo buksing. Mapildi usahay ang Pinoy ani sa kuan, Asian Games siguro ni. Uzbekistan. Alright. Thank you, sister. Kinsa man to? Bao Mercedes, sister. Aranwes, okay, from Uzbekistan. God bless you, sister. Salamat sa higayon. And also from Japan, Pastor Pohon, makauli ko Pinas Pohon, Pastor. Salamat, Pastor. Nga naman, laagtas inyo. Kay God bless Haruse Torashino. Bae kasi, igsoon, bae laki. Bae ni, naminyo siguro ni Gapon. Again, igsoong Haruse Torashino or anak ba ni sa kuan atong igsoon nga nakaminyo og Gapon. Pastor Pohon, makauli ko Pinas Pohon, Pastor. Salamat, Pastor. Makita ta Pohon, sige, tour diri sa Bohol. God bless, sister. God bless, Ikson. God bless you more. Anyway. Before anything else, Ikson. Uzbekistan po is Central Asia po. Murag, natunga siya between Europe and Asia. Yes. Kay kanumdum ko, sister, murag, sa Asian Game to na yung Uzbekistan, sa boxing. Yamayo kay mo boxing ba? Pastor, please pray. May sakit ako watching from Tokyo, Japan. Yes! I-appeal ka sa personal prayer. Kasi nga ni mo. Hari kay, nisod kay ni siya kung anon kay ininsik, inapon. Asa to? Babae, okay. Harusi to... Wait. Ako na lang kang ipiktura na, sister, ha? Nya ako kang i-appeal sa akong personal prayer. Harusi... Turasino. Thank you, sister. I-appeal di ka sa prayer. Personal prayer, kay nindot man na kay nang... Kuan gid ba na laki quality time gid ba. Sister Jennifer Capareda Embate. Shout out General Santos, Pastor. I love you, Lord. God bless you and keep you, Pastor. God bless you more. Iksoon. Sing maminaw ta diri. Okay. So magpray na ta iksoon kay unya ta taon magkuha ko sa kong anak, no? Kani laging nanaka sa napo kay laing obligasyon ba. So magampo ta iksoon. Excuse me. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another opportunity that you have given to us. Salamat sa laing higayon, Ginoo, nga imong gihatag kanamo. Laing panahon, laing chance nga mamalandong na usab kami sa imong balaang pulong, Ginoo. Dili tanang tao karon Ginoo na higayon nga mamati sa imong pulong. Dili tanang tao karon Ginoo na opportunity nga mamalandong sa imong pulong. Apan salamat Ginoo niining panahon nga imong gihatag og higayon. Lord, sa dili pa mi mamati sa imong pulong, limpyuhi among kasing-kasing daan. Himo aming takus, himo aming angayan, mamati, maminaw, mamalandong Ginoo. Nagayo sab kami Ginoo kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing magpakorek, anda mo dawat og tambag. Labaw tanan anda mo sunod sa imong pulong.
Tagayo sa kami kaalam nga langit nun, Ginoo, aron among matugkad ang imong pulong. And of course, Lord, I pray, peace of mind, kalinaw sa unahuna na mo, Ginoo. Ikaw lamang ang masentro ug ma-focus sa mong pagabuhaton karon. And Lord God, right now, akong giampo tanang nagtan-aw karon, Ginoo. Kutob sa maabtan ani nga live, Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, ipabati imong hikap, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. And Lord God, ikaw lamang ang mong ipataas karon. Walay laing alan, maisa, walay pastor, walay relihiyon, walay simbahan. It's all about Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord God, ikaw among ipataas, ibayaw, pasidunggan, himayaon. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, Holy Spirit, mamuhat ka, makigistorya ka. This is your moment. Thank you for the victory, Lord God. Let your will be done. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, mabungahong hapon. Pasensya na mga usay akong tingog pagaw-pagaw ba. Okay? Napagaw lang ni Igsoon kay sige kog live, sige gwali ba. O, di ko matagbaw ani, no? Sama sa akong gibalik-balik Igsoon og share ninyo nga. Dili ko matagbaw og nganong magpulan man ko pag-share sa pulong sa Ginoo, no? It's just an expression of my love to Him. Ngano man, gitagaan pa ko ni chance mabag-o from drug addiction to Christ addiction, no? Itagaan pa ko niya higayon, igsuon nga mapurmang tao. Nga makasabot kay ingon sila, ingon akong mama, ingon akong igsuon uban nga. Nagsige na daw kong istorya o kahoy sa una. Istorya ko at atubangan sa sagingan. No? Makuratan ko, muigking ko sa kong kaugalingong anino. As in, di ko mahiluna, mahimutang. Kay nadaot akong utok sa ginadiling droga. Due to drug overdose. Apan sa dihang gibag-o ko sa Ginoo, labihan akong kalipay. Mauna nga pirti kong adika karon nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Para sa kaymayahan sa Ginoo Igsoon. Okay, let's proceed. Again, sa dili pa kita mapadayon Igsoon, i-mention ninyong higala sa comment section aron makadungog sila ba. Ang atong topic karon Igsoon is about sin. Okay, kaning pagpakasala or kaning sala. Tinuod man nga makasala ta, tinuod nga dili ta perpekto, pero mao ni atong timan-an Igsoon. Kita nga mga kabalo na sa kamatuoran, kabalo putag kamatuoran. Kabalo to sa angay na tong buhaton. Kabalo ta sa maayo ug dautan. O gisugo ta sa Ginoo Igsoon nga kung nanatas kahayag maglakaw tas kahayag mobiya natas kangitngit. Okay? Kung tinuod ta nga naluwas ipakita nato sa atong binuhatan nga tinud-anay tang naluwas. Atong ipakita Igsoon, atong tugutan nato nga mahimo tang reflection sa karakter ni Jesus. Amen. Kay naam ko'y mga doktrina nga akong nasugatan mga gidibati ko nga ang kaluwasan tinuod man, tinuod. Ang kaluwasan dili na siya pinagi sa itong mayong buhat. Tinuod. Yes, tinuod. Dili na ito haguan ko, no? Tinuod. Gift ang kaluwasan. Grasya sa Diyos. But, yes, dili siya ang kaluwasan. Dili, but pasabot maluwas na sa mayong buhat. Apan ang mayong, kung mingon tag naluwas na ta, naagi na resulta nga mayong buhat. Mayong binuhatan, resulta sa itong kaluwasan. The moment we receive, we accept by faith, Jesus Christ as our personal Lord and Savior in our heart, automatic na ay kabaguhan sa kinabuhi. Di ginakalikayan, dili na ingon nga, naningkamot ta nga mayong binuhatan tong gipakita. No! Automatic mo follow ang ang maayong binuhatan sa dihang nakatagamtam tag kaluwasan. Di pwede nang mingon tag naluwas ta, apan wata ning biya sa kangitngit. Nagpabilin ta sa pagpakasala. Okay, mao ni atong topic karon. Okay? So again, i-mention yung mga higala niya. Continue to type at followers, at highlights, at everyone. Niya, pwede ito i-share action. Atong ibandera, atong imarites, atong ipakatag ang pulong sa kamatuoran nga makahatag o kagawasan, makahatag o comfort, makahatag o kalinaw sa tanang naminaw. Okay? So akong basahon dire igsoon, pulong sa Ginoo. Makita sa 1 Juan. Okay? 1 Juan 3, magsugod ta sa 6, o niya mulukso ta sa 8. Kay taas man. Okay? Again, 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 6. Okay. Listen carefully, paminaw mo. Busa ang tanan nga anaa kang Kristo, dili na magpakasala. Okay? But it doesn't mean nga perpekto ta. It means nga dili na ta magpakasala. Kana bang dili na tutuyuan ba? Okay?
Okay. Again, busa ang tanan nga anaa kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala pa makakita or makaila kaniya. Kinsa man na siya kamatuoran, si Jesus. Let's jump into verse 8. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sayawa. Again, ang magpadayon sa pagpakasala, katulad mga doktrina diha nga mga kusog kay makiglantugi nga luwas na. O wa ko na problema ng mga sala kay okay ra na kay gipasaylo na tadaan. Paminaw mo. Ang magpadayon sa pagpakasala kay bawo na kinsa tang anak. Anak ta sayawa, apan it doesn't mean nga di ta masipyat. Dili lang nato tuyuan, okay? Kay lisod po kayo dili na ta masipyat, di na ta manginahanglan Ginoo, okay? Ang magpadayon sa pagpakasala iya sayawa, kay ang yawa nagpakasala man, sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios si Kristo, mao ang paguba sa buhat sa yawa. 9, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Kay ang kinaiya sa Dios, karakter, anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios, iya namang amahan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Inom sa ta kay murag lami kay ning topic. Okay? Shout out 251 viewers. Again, Ikson, remind ta nining kapunon ni San Juan, Santos Juan, Kapitulo 3, 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 6. Nag-ingon ang balang kasulatan, Ikson. Listen carefully. Busa ang tanan nga anaa kang Kristo, dili na magpakasala. Ingon si Pablo, mga Ikson, ang tanan nga nahiusa ni Kristo bag-o nang binuhat. Kaya nga naman, sa una siya makasasala. Sa una naglunang siya sa kasasala. Sa una adik-adik siya. Sa una namaligya siya ksabo. Sa una grabe siya kabanggiitan nga makasasala. Apaningbiya siya. Nahimo siyang bag-ong binuhat. Si Juan po ning ingon, ang tanan nga anaa kang Kristo dili na magpakasala. Okay? So asam to ning ingon dia nga kanang okay ra kanong masala. Okay ra? Di daw ta magpakasala. Apan dili lang ibo pasabot nga dili ta makasala. Okay? Don't get me wrong. Ang gusto ipaabot ani Ikson nga makasala ta apan dili na to tuyuan. Amen. Makasala kita di may ginatuyuan bisag ako makasala tag kalit sa una-una. Apan tungod kay natay Holy Spirit abtik lang ta, no? Makasala ta sa mga kalit ba? No, makalitan ka ba? Mukalit na magpaninghag wa hinungdan, ano? Pero lahi ginang nagplano ka nga magpakasala. Nagplano ka karong adlaw mao ni ang buhaton. Kay balo ka nga wala na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Kay balo ka nga wala na align sa kabubuton sa Ginoo. Dili na pwede. Kay nag-ingon si San Juan sa 1 Juan 3:6, ang tanan nga anak kang Kristo, okay? Palayo gamay. Okay. Nag-ingon Rexon, ang tanan nga anaa ni Kristo dili na magpakasala. Okay? Next. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala pa makakita o makaila kaniya. Kaniya, si Kristo. Kinsa man si Kristo? Kamatuoran na siya. Matod pa sa John 14:6, nagingon niya, I am the way, the truth, si Jesus. So, kaning kaniya, si Kristo, kamatuoran. So, si Kristo ang kamatuoran. No? Kung muingon ta, Ikson, nga naluwas na ta. Kung muingon ta nga nahiusa na ta ni Kristo, apan nagpabilin ka sa binuhatan sa kangit-ngit. Apan nagpadayon ka sa pagpakasala. Kung may claim ta nga naluwas na ta, apan atong binuhatan, luwasonon pa. Kay nagpabilin ta diha sa mga daotang buhat. Wa ta mihawa sa kangit-ngit. Kung tinuod tang naglakaw sa kahayag Ikson, mubiya ta sa kangit-ngit. Okay? Unsay tawag ni mo na, no? Kung nagpabilin daw ta sa pagpakasala, ang nagpabilin daw sa nagpadayon nga nagpabilin daw sa pagpakasala, wala pa makakita o makaila kaniya kang Kristo. In other words, kung nagpabilin ta sa atong pagpakasala, Ikson, wala pa gid ta tinuod nga nakaila, nakahibalos kamatuoran nga mao si Kristo. No? So ay kumpiyansa ng ingon-ingon Ikson nga ang imong sala tinuod oy tinuod. Ang sala nato sa umaabot nga wala ta kay balo, wala ta kabantay. Nga naaday tay mahimong sa nga wa tuyua. Tinuod pa sa iluon ta sa Ginoo. Pero dili ibot pasabot nga abusara na to.
nga abi kay dili ta perpekto, abi kay luwas na kintahi ta. Tuyuan atos pagpakasala, no? Sayop nga prinsipyo ug doktrina. Kay nagaingon ang balaang kasulatan, kung magpadayon ta pagpakasala, wala pa ang nagpadayon sa pagpakasala, wala makakita or makaila kaniya, wala kaila sa kamator, wala pa na maluwas, luwasunon pa na. Let's jump into verse 8. Nangingon diri sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 8, ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. No? Ang nagpadayon daw sa pagpakasala iya sa yawa, sugot day tana. Di ba? Sumao na igsuon nga bisag dili ta perpekto, magkasala man kita, dili na tutuyoon. Maningkamot ta napoy progress ba? No? Naay progress, naay kauswagan atong kinabuhing Kristohanon. Dili nang magsige kag sala, repent and repeat. Repent and repeat. Hinulsol balik, hinulsol balik. Kapoy na kaayog balik-balik. Kay ang imong hinulsulan og balik, mao po ng salaa nga gibalik-balik. Tinuod nga pag hinulsol igsuon, kanang mutalikod ka sa sala nga imong ginulsulan. Ang tinuod nga imong nga pag hinulsol is genuine repentance, mutalikod ka. Biyaan na nimo ang kanang sala nga imong ginulsulan, dili kay imong balik-balikan. No? Mao ni gingon di kay nga naman ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. So how come moingon ta nga naluwas ta, anak ta sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, ang atong doktrina sakto, luwas ta, kamong tanan kulto, ako sakto, pero wa lagi kay biyaan ang kangitngit, wa lagi ka nahuas diha, na wa gali ka nahimong maayong ehemplo. Unsay gingon sa balang kasulatan si Pablo, ang tanan nga naa na ni Kristo na iusa bagong binuhat. Nganong wa man ka na bagong binuhat, nganong nagpabilin makas pagkadautan, nganong wala kami buwag diha sa binuhatan sa kangitngit, unya mo claim ta nga naluwas ta. Mo nagingog how dare, imposible na igsuon sa bunga makita. Kung mo claim ta nga naluwas ta, naagi na ebidensya kabag-uhan sa kinabuhi, na ebidensya igsuon ning biya tas kangitngit, parehan ako. No? Dili ko manghambog, wala ko ingon i-claim nga nagpagarbo ko nga luwas gyud ko, no? Pero kung basehan ang akong binuhatan, sukad nga nahimugso si Kristo sa akong dughan, diferensya kayo. Okay? Sa una nga wala pa ko nakigrelasyon ni Kristo, bawa na mo, banggiitang adik-adik diri sa mong lugar, kawatan o upiring sa simbahan, ipalit og syabo. Okay? Daghan kayo. Normal ra nang inom sigarilyo, babae, normal ra na. Nakoy nakakomit kog adultery sa una, kay nakoy uyab nga minyo. No, rugby, bulkasil, marijuana, sirap. Mao tong mga binuhatan ako sa kangitngit sa una. Sa wala pa ko nangalagad sa Ginoo, wala pa ko nakigrelasyon ni Kristo. Apan sa diyang ning sugod na kog relasyon ni Kristo, ikson, ang akong amahan mao na ang Dios, anak nako sa Dios, mao ni giingon diri. Ning biya nako atong mga butanga. Mao ni giingon nga ning biya na sa pagpakasala. Although ako masipiat ko, pero dili ingat tupod. Wala na tong mga sauna nako. Mao ni akong giingon. Kay kung moingon tag naluwas ta, apan ang atong binuhatan magpabadlong tang dako, dili ta maayong ehemplo. Ang atong binuhatan kapandulan sa kadaghanan, ang atong pagkaginikanan dili maayong ehemplo sa tong mga anak. Unsaon nato pagpamatuod? Unsaon nato nga mapamatud-an nga luwas ta? Amen. Di magsilbi na. Mo ni gingon ni Kristo igsoon, dili ta na nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Ang makasulod sa gingarian sa langit kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Amen. Kabubuton, nagsunod. Bupasabot na, nagsunod lamang sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Bupasabot igsoon, ning biya na tas kangitngit. Ning biya na tas pagpakasala, kay nagsubay na ta sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Naam ko'y ubang doktrina nga muraog lahi bra kay moingon ba nga luwas na sila. Pastor, ang kaluwasan maune. Yes, kay bao ko eh. Kay bao ko eh. Kay bao ko. Ang kaluwasan grasyara pagtuo. Kay bao ko. Apan na ebidensya. Di na puro bakbaran luwas ko. Ang bakba ra ba di ay di ta maluwas. The kingdom of God is not about talk but of power. Unsa nang power? Tinudan-an kabag-uhan sa kinabuhi. Kanang makita si Kristo sa atong binuhatan, makita si Kristo sa atong sinultian, makita si Kristo sa atong kinaiya. Ebidensya na nga naluwas ta, ning biya ta sa pagpakasala. Kay matud pas balaang kasulatan, ang nagpadayon pagpakasala. So ni,
1 Juan 3:8, ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Kaya ang yawa, nagpakasala man, sukad pagayod sa sinugdan. Okay, delikado. Sumulikay ta, maningkamo ta, igsoon. Dili ta perfect, pero dili na to tuyuan. Kaya nagkaibalo ko, kung mo claim mo, nga naluwas na mo. Kung mo claim ta, igsoon, nga anak sa Diyos, na ang Holy Spirit na to, badlungon ta. Badlungon ta, kung nga tong gibuhat, wa nakapalipay sa Ginoo. Badlungon ta, kung mubuhat na ta padung og sala. Amen. Ako, how many times ko nga na, igsoon, nag-attempt pa lang daan, gibadlong na. Because of the Holy Spirit. Amen. Mao na di kong tuon ang uban nga magingon-ingon nga yes tinuod mo ra man gud og kumpiyansa ra kay ba no ingon-ingon sila nga mao ni kuha man pastor ang kaluwasan dili mayong binuhatan. Yes, dili bitaw mayong binuhatan. Pero unsa man day nang mupabiyaon ta sala mayo man ang binuhatan. Okay? Mayong binuhatan nga resulta sa atong kaluwasan. Deception man gud na siya kanang ingon nga ang dili ta maluwas sa mayong binuhatan. Tinuod na oy, pero ang mayong binuhatan naagi na siya, ebidensya po na siya sa atong kaluwasan. No? Una ta sa Ginoo na kirelasyon musunod ang mayong binuhatan. Okay? Mao na siya kay gitawag ta sa Ginoo sa pagkabalaan dili sa kahugawan. Mao nang mubiya ta sa pagpakasala. Apan mao lagi ito, it doesn't mean nga perfect na ta. No? Dili ko ta perfecto makasala ta pero dili na tutuyuan. Natay kaalam to do whatever we wanted to do. Gitagaan tag enough wisdom ni Lord pagtimbang-timbang unsay maayo unsay dautan. Anak utas Ginoo. Amen. Nay Holy Spirit pag yun. Nya unsay rule sa Holy Spirit? The Holy Spirit will guide us, will teach us all things. Tudluan ta unsa ang kamatuoran. Padayon ta. Padayon ta ri sa 9, 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 9. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Okay? Ngano man, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Now, balik ko na po nako. Ayaw, don't get me wrong, okay? Dili lagi ni pasabot nga dili na ta makasala. Dili na ta magpakasala ba dili na tutuyuan. Kay ngano man, ang kinaiya sa Dios, okay? Makita sa atong kinabuhi. Now, if we claim that we are saved right now, if we claim that we are Christ follower ug nakatagamtam na ta sa kaluwasan karon, pangutana, nakita ba si Kristo sa atong pagkinabuhi? Mao man ebidensya, tanawa. Sige ngon dire. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. In other words, mga igsoon, ang kinaiya, ang karakter, mahimo na tang reflection sa karakter ni Lord. Maunay ebidensya nga naluwas ta. Ebidensya igsoon nga mga anak ta sa Dios ug nakabaton na tagkaluwasan kay siyempre anak na ta ug siya natong amahan. Now, ang dakong ebidensya nga naluwas ta kanang makita ang Dios sa atong kinaiya. Makita mismo si Lord sa atong pagkinabuhi. Unya makabantay ang atong mga tao silingan. Makabantay ang atong palibot. Ako igsoon, himaya sa Ginoo. How many times na iningduol nako? Kabantay sila, laki na lagi ni si James, no? Di na lagi siya mudawat, bisag usa ka shot na lang sa tanduay. Nya, di ako'y barkada. Adik-adik ba? Anak siya. Nanabi siya sa akong barkada. Nya, ako, ang barkada nako namo nga iyang gitabian, ning sulti po nako, ingon siya. Kanang, gaw, lahi na lagi si James kay atong nanuyop mi sa atong ni agaw ko ano, ablang, padila ko isulti sa kauban na mo sa una. Nanuyop mi si James kay diha man to among gihapit kay ako laging kasuwayan kay bago kong naog bagi kag barko nya kay bawo na ka nga gimingaw siman nga adik-adik dili na ko isulti. Okay, so na hambo na daw kay siya sa barko ba naog siya nya iya kong gihapit sa bahay no although wala ko niya gihapit nakitaan ko niya sa usa ka lugar iya kong gihunungan nagmotor siya iya kong gipakitaan og bahig bay daraw nindot kay bahig iya kong gipugos igsoon. Pero himbalibad ko. Okay. Anak naman ko sa Ginoo. So akong gipasidlak na himo kong iwag suga niya. Now, nanabi siya sa kuang higala rapod ka barkada rapod namo sa una. Ingon nga, bay, si James balaki lagi di na lagi siya musuyop no. Ni balibad lagi siya nga ulit man kayto siya adik man kayto maom toy tigdana ko sa una sa kulakat. Wa ko'y kwarta sa una pasuyupon ko atong anong nakabalibad na lagi siya, no? Kabantay mo ni akong ingon. Ang mga tao sa palibot makabantay nga nalahita. Sukad nga nakabaton tagkaluwasan.
Sukad igsuon na himugso si Kristo sa atong dughan. Sukad nga natay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Musugot kag sa dili, muli kay jud ka sa sala, mubiya ka sa pagpakasala. Sala man to kay makadaot nga bisyo man to, atong lawas templo man. Muli kay kas binuhatan nga dautan, unya ang mga tao sa atong palibot makabantay. Unsay giingon diri igsoon? Again, dili na magpakasala ang nahimo ng anak. Magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Kay ang kinaiya, no? Kinaiya sa Dios. Anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Wow. So uban mga igsoon nga live kayo sa Facebook. Magsige claim nga sila mga anak sa Dios. Ang amahan Dios. Ang ilang amahan maong tinuod nga Ginoo. Apan subo pamalandungon kay wa gyud makita ang Ginoo sa ilang kinaiya. Wa nakita ang Ginoo sa ilang pagkinabuhi. Sinultian palang daan bulala na kayo. Na sila ra daw naluwas hambugiro kay ba. Ingana ba kinaiya sa Ginoo, kinaiya na ni Lucifer. Nowadays, daghaning claim nga luwas na sila. Sila ang sakto. Sila ang tinuod. Pero nganong ang kinabuhi, ang kinaiya ni Kristo. Nganong si Kristo wala man makita sa ilang kinabuhi. Ang ingon diri mga igsoon, makita man siya sa atong kinaiya. Ang kinaiya ni Kristo, ang imahe, makita na to. Okay? So ang tao nga wa kaila Ginoo makurat, hala, lahi lagi ni siya, mao man ning kusog kay manungo sa una. Mao man ning magligid-ligid sa kahubog karon. Di na lagi siya mo inom karon. Mao man ning kusog kay mamalikas og yaw giat. Pero karon, hallelujah, praise the Lord, amen na lagi. Ngano man na, tungod kay nakita na si Kristo sa iyang pagkinabuhi. Mao nay tinuod nga mga anak sa Ginoo. Mao nay tinuod nga mga nakabatog kaluwasan. Ang Ginoo na maoy amahan. Okay? Ug aritas kahoy, siya ang punuan. Okay? Lisod pag moingon ta nga ang atong punuan ang Dios, si Kristo. Iya atong binuhatan ay pagkademonyo sayo. Kay matod pa sa balaang kasulatan, ang mga anak sa Dios mobiya sa pagpakasala. Ang mga anak sa Dios ato ning palawman, anak sa Dios, it means katong mga nakabato nagkaluwasan. Ang katong mga ning claim nga naluwas na or naluwas na gid tinuora, na ebidensya mobiya sa pagpakasala. Okay? Kaya ang nagpadayon sa pagpakasala, igsoon, anak o iya daw sa yawa. Kaya ang yawa nagpakasala, bisan pa sinugdan. But it doesn't mean, once again, don't get me wrong, it doesn't mean nga dili ta mapakyas, masipyat ta, makasala pa ta. Kay tao raman ta, apan, mauni ang pasabot sa Ginoo. Dili na lang nato tuyuan. Makasala ta nga, wala na tuyuan. Dili tuyuan. Laki ng, dili pareha og meaning ng tinuyuan kaysa wa tuyuan. Okay? Kaya kung atong tuyuan, atong una-una, dili magunta perfecto. No, imong gibusuran ang grasya sa Ginoo. Basin ka ng grasya ha, ihatod tas disgrasya na. No? Mao na igsoon, mao na nga, again, ako ning balikon. Again and again. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. 1 Juan 3:9. Kay ang kinaiya sa Dios, mao ni akong giingon, igsoon, kinaiya. Mao ni akong gisinggit kanunay. How come nga daghan kay moingon nga naluwas na sila? Sila ang sakto, sila ang tinuod, pero ang ilang binuhatan pag kinabuhi, wala nakita ang Ginoo. Lulong sa makadaot nga bisyo, napay nagwali pero nay kabit. Bagsika magkapasok. Yes, bagsik jud ko. Basta kamaturang wa ko'y pakialam mo kinsa ko mabangga kaysa mabangga na kong Ginoo. Sadly, bag-o pa kay ni Brad na ko mingingon. Banggiitang magwali ha. Dili na ko i-mention og asan dapita. Pero og maabot ni nimo, og magwali og maitugot sa Ginoo, maabot ni nimo. Pag hinulsol na lang, maunig so nagtabo. Akong Brad. Wa siya kay ba akong Brad, duol siya sa lodging house. Duol siya sa sikat nga si tawag dili siya lodging house pang dato man. Mura siya gitawag og ay mini hotel. Nakurat siya kay nag-check-in ang magwawali. Dili na ko isulti og unsa nga magwali ha. Ministro ba, pastor, pare, basta magwawali, leader, basta nagwali na. Ning check-in siya, nakasakyanan. Nay usa ka sakyanan ning sunod babae, kabit niya. Magwawali ha, di ba? Then mo claim ta nga sakto ta, natas kaluwasan. Nyawa ta mimbiya ana, binuhata, it's adultery. Pagkauaw na sa Ginoo. Ayaw ko ingna nga wata kibaw nga sala na. Okay? Naglads! Magwawali, di ba?
Wa ko ming hukom, igsoon. Dili paghukom, pero ang balang kasulatan akong giputugan. Kung tinuod ang anak sa Dios, di ta magpadayon sa pagpakasala. Kung makasala, magalita, wala tuyua. Pero kana, tinuyuan man na. Magplano pa ko na, magpatubil pa na sakyanan. Sige, unsa na ka orasa, mag-chat pa na or mag-text-text, manawag pa na. Asa na ka na ako sa iskina? Lahi na igsoon, lahi nang wa tuyua kaysa tinuyuan. Amen. Again and again, giremind ta sa pulong sa Ginoo. Ang Diyos puno sa grasya, pero ayaw abusari ang grasya, basin sa impierno ta madisgrasya. Kung tinuod tang naluwas, naay ebidensya. Amen? Naay ebidensya, kabaguhan sa kinabuhi. Unsa pa yung ebidensya, pastor? Mobiya tas kangitngit. Mobiya tas binuhatan nga binuang ug di maayo. Musunod na tas kabubuton sa Ginoo. Kay matod pa ni Kristo, dili ang tanan magtawag ka nako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Okay? Daghan nagtuo nga luwas pero wa pa di ay kay nasangit sa bunga. Unsa ning bunga? Katong mga ning sunod. Kadto lamang ang makasaka sa langit, katong nagsunod, nagsubay sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. Maunang ning biya na sa sala. Amen. Masipyat pa na pero wala tuyua ba? Ginagmay dili nang kadagko na ng adultery, kadagko na ng mga bit ka. Dagko na kay na igsuon. Wa ko ming hukoma, wa na ko na sila gi-lockdown, nagampo ko nga unta malamdagan. No? Kay lisod kay magwali-wali ta, magklim-klim ta nga natas kamatuoran. Pero kita gapos mismo sa kangitngit. Igsoon ang tinuod nga kamatuoran, mao ni giingon ni Kristo, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Kung tinuod nga ang doktrina atong gigunit-gunitan kamatuoran, no? Makahatag na natong kagawasan gikan sa gapos sa sala. Amen. Mao nay tinuod igsoon, makabag-o na. Dili nang ingon ang kamatuoran niya di ta mabag-o na unsa nang kamatuoran na. Mao nay bantayanan. Yes, tinuod na kasala tang tanan. Makasasala ta. Pero di nabot pasabot nga tuyuan natong pagpakasala. Kay sama sa giingon ako diri igsoon. Unsa day sayop dai ni ato na lang ni laksion. Unsa giingon diri oh? 1 Juan 3:8 ang magpadayon sa pagpakasala iya sayawa. So asa man ta iyas Ginoo iya sayawa gipaningot na lang nungko. Di ba? Asa man ta? Miklaim ta nga naluwas anak sa Ginoo, iya tas Ginoo, mubi atas pagpakasala. But again and again, dili ta perpekto. Nay mga panahon nga makasala ta pero wala tuyua. Lahi nang gituyo ug wala tuyua. Ug nasayod ko kung tinuod ta nga naglakaw sa kamatuoran, kabalo pud ta kung say sala. Okay? Kung tinuod tang nas kamatuoran, na natong Holy Spirit, badlungon ta, dili ta pauyunan. Usa sa trabaho sa Holy Spirit, konbiktaron ta sa sala. Dili ta pauyunan nga naglunang sa sala. Amen. Mao na igsuon. Mao na atong timan-an igsuon, no? Yes, we are not perfect. Di ta perpekto igsuon. Pero di na pasabot nga atong tuyuan ang pagpakasala timan-i. Ang atong Dios dili lang puno sa grasya. Ang atong Dios dili lang puro gugma. Dios pud siya sa hustisya. Ug mao na hinungdan nga nagama siya impierno. Nganong nagama siya impierno? Kay ngano man diha niya i-execute iyang judgment usa ka adlaw. Ang tanan nga dili mo biya sa kangitngit, ibalhog didto, itambog sa kalayo nga walay katapusan igsoon. Amen. Igsoon usa ka pagdasig kanato nining kapunon sa pulong sa Ginoo. Kung tinuod ta nga nanas kahayag, maglakaw tas kahayag. Lisod po kayo moingon tag nanatas kahayag. Ang kahayag kinsa man si Jesus, ingon siya, I am the light of the world. Okay? So kung tinuod tag naglakaw na ta ni Kristo, dili na ta mobalik atong kangitngit. Amen. Kung tinuod tang naluwas ta, atong ipakita nga luwas ta, ang atong binuhatan nga naay kabaguhan nga makita si Kristo. Lisod kayo, ngayon tagluwas ta, naluwas ta sa pagtuo, pero patay ang pong pagtuo kung may buhat. Di ba? Mao na igsoon nga sa bunga na makita. Mao na ingon si Jesus nga, sa bunga makita. Amen? Kung tinuod nga si Kristo nga atong punuan, mo reflect yun na si Kristo sa atong binuhatan. Again, kung tinuod nga si Kristo may atong punuan, musugot tag sa dili, mo reflect yun na siya sa atong binuhatan. Makita na siya sa atong binuhatan, igsoon. Lisod kay moingon tag si Kristo ang atong punuan unya ang atong mga binuhatan yawanon. Lisod kayo igsoon, no? Kung tinuod nga luwas ta, ug tinuod igsoon nga mga anak ta sa Dios, ang atong kinabuhi panalangin. Ang atong kinabuhi igsoon maayo tang sulundon, maayo tang ehemplo sa tanang tawo nga nasa palibot. Yes, dili makaluwas ang maayong binuhatan. Ako ning balik-balikon kay mao ni gitira sa mga uban nga laig doktrina.
Dili makaluwas ang maayong binuhatan. Yes, tinuod. Apan ang maayong binuhatan, bunga, resulta nga ikaw naluwas. Kay musugotag sa dili igsoon, sa ding atong gidawat si Kristo sa tong kasing-kasing. Mintuota niya nga siya nabanhaw sa katulo ka adlaw, nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Atong gipapuyo. Di kalikayan mabag-uota, ingon si Pablo, ang tanan nga nahiusa ni Kristo mahimong bag-ong binuhat. So in other words, may biya na sa pagpakasala. Parehan ako ning biya na sa pagkaadik-adik, nanindag sa buh, namabay, sigarilyo, inom, unsa may mga kabuang sa una kawatan. Gibiyaan na nako, bag-o na kong binuhat uban sa grasya sa Ginoo. Nya makasala pa ba ko? Yes, makasala pa ko, pero dili na tong dinagko kayo, dili na tinuyuan ka ng wa tuyua. Kana bang nasimiipit ta, wa ta kabantay? Ana na siya, dili nang tuyuan dyan, nga manawag ka mauni, magplano, dili na pwede nga na igsoon. Sama sa kong gingon igsoon, kung tinuod ang anak sa Dios, mubiya tas pagpakasala, balikan ta mo be. Di ni pwede laksiyon, no? Di ni pwede laksiyon, pulong sa Ginoo ni. 1 Juan 3:6, una. 1 Juan 3:6. Busang tanan nga anak ang Kristo, nahiusa ni Kristo, nagigrelasyon ni Kristo. Dili na magpakasala, okay? Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala makaila ni Kristo. Wala makaila sa kaniya or sa kamatuoran. Let's jump into verse 8. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Unsa man ni? Magpadayon pa ta, okay? Kaya ang yawa, nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Na, tinuod nga na verse, igsoon nga, makasala ta, no? Na mga verse na, yes na, makasala man kita. Pero di lagi tuyuan, no? Sao man eh, mubangga ta ni. Okay? Ang hinungdan sa pag-ani sa anak sa Dios mao ang paguba sa buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Okay? Kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Okay? So si Lord makita na sa tong kinabuhi. Makabantay na ng uban, laki na lagi siya. No? Sa una og nani problema, mangutang raman ris tindahan og emperador tanduay karon lahi na lagi. Ug nay problema mo adto lagi na simbahan magampo. Di ba? Lahi naman. Mao na tinuod ebidensya nga naluwas ta. Dili nang bara bitaw taman di magsilbi na. Kung arita sa abogado igsoon, arita sa husgado, arita sa korte, ang mudaog kanang nay ebidensya nga lig-on. Ang pinakalig-on nga ebidensya nga kita tinuod nga naluwas, nga kita tinuod nga anak sa Dios, naay tinud-anay ang kabaguhan itong kinabuhi. Mobiya ta sa mga binuhatan sa kangit-ngit, mobiya ta sa pagpakasala. Pero mao lagi na dili bud pasabot nga maperpekto ta. No, kay lisod po kay maperpekta. Di na ta manginahanglan Ginoo. Makasata pero dili tuyoon. Makasata pero kanang dili jud pareha sa una bitaw nga wa pa tay Ginoo nga magplano kang mauna, grabe plano nimo aron ma-successful ang imong sala. Laki na sad. Amen. Kay ang balang kasulatan nagtugan karon ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. Sao naman na. Amen. Bantayanan Nixon. I believe we have the Holy Spirit. Unya, lisod man yes, lisod usahay but uban sa grasya, tabang sa Ginoo, og sa lamdag og giya, pagtudlo sa Espiritu Santo, maka-overcome ta. Matod pa sa balang kasulatan, igsoon walay tentasyon nga itugot sa Ginoo, nga labaw pa sa atong makaya. But every time nga tintalon daw ta, si Lord anda mo provide og kusog. Anda mo tabang na to, kay siya daw sa una gitintal pod. Tabangan tas Ginoo aron makaikyas makalingkawa sa tentasyon og dili ta makasala. Amen. Ako ning gi-share kay how many times ko ingana apan grasya sa Ginoo wala jud ko maidalin-as sa sala uban sa tabang sa Ginoo kay nangita siya paagi. Amen. Mao na igsoon again, kung tinuod ang anak sa Dios, kung tinuod ta nga mga naluwas na, mobiya na ta sa pagpakasala. Mobiya na ta sa atong binuhatan sa kangit-ngit, mobiya na ta sa mga unsaman nga mga dili maayo nga wa na himaya ang Ginoo igsoon. Kabalo naman ta unsay di makaayo kay naay Espiritu Santo mugiya na to. Amen. Gitawag ta sa Ginoo sa pagkabalaan, dili sa kahugawan. Kay siya mismo ang nagtawag kanato balaan. Mao na ningon ang balaan kasulatan, magbalaan kamo kay ako balaan man. Amen. Magampo ta. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong pulong Ginoo nga imong gipabati kanamo karon Ginoo about sa sala. Nga kami di ay nga imong mga anak Ginoo dili na magpabilin sa kangit-ngit, dili na magpadayon sa pagpakasala. Although masipyat pa mi Ginoo pero dili tuyuan namo.
Dili namo himong excuses nga dili mi perpekto maunang magpadayon mi. No. Kay ikaw nga Dios dili lang ka gugma. Dili lang ka puro grasya. Dios pug ka Ginoo sa hustisya. Ug muhatag ka Ginoo og consequence. Muani mi sa among gipugas. So Lord, tabangi mi. Tabangi mi sa paglakaw sa pagkabalaan kay imo ming gitawag sa pagkabalaan dili sa kahugawan. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Without you, we are nothing, Lord God. So Lord, I pray nga imong tugutan ang imong balang Espiritu Santo nga mugiya mo tudlo kanamo mo konbiktar kanamo labi na sa panahon nga mag-atubang mis tentasyon tabangi mi lig-una mi among gibarugan imong saad imong pulong nga sa panahon nga moabot ang tentasyon tagaan mi nimog kusog imo ming lig-unon og tagaan mi nimog paagi nga makagawas Ginoo sa tentasyon. Lord, salamat nga dili mi nimo pasagdan imong mga kanakan. Gusto mi Ginoo mahimong panalangin sa uban. Gusto mi Ginoo magpakita og ebidensya sa kadaghanan nga naay nga tinuod jud bini nga naluwas Ginoo pinaagi sa mga binuhatan nga niresulta sa among pagdawat kanimo or sa maayong binuhatan nga resulta sa diyang nahimugso ka sa among dughan. So Lord God, gusto mi mahimong reflection sa imong karakter. Gusto mi Ginoo makita imong kinaiya namo Ginoo aron ang tao mapanalanginan og mga lagad nimo og magamit mi nimo effectively. Kaya nasayod kami Lord, dili mi nimo magamit epektibo kung nagpabilin mis kangit-ngit. So Lord, tabangi mi nga maglakaw sa kahayag kanunay, maglakaw sa pagkabalaan. Ingon nga ikaw ang nagtawag kanamo balaan. Ingon nga ebidensya sa kaluwasan, kinabuhi nga nay tinud-anay kabag-uhan. Salamat Lord sa imong pulong, imong mensahe. I pray nga dili kini mo labay kawa nga panamo ning kinabuhion ug amo ning timan-an nga di ka gusto nga magpadayon mi pagpakasala. Dili ka gusto Ginoo nga magpadayon mig lunang sa mga sala. Yes, dili mi perpekto pan nami kaalam nga gitagaan mi nimog igong kaalam pagtimbang-timbang sa maayo ug dautan. Lord, tabangi mi nga dili mi mailag Ginoo sa mga laang or litag sa yawa, sa mga hunghong sa yawa nga okay ra na. Musabot rang Ginoo ana. Ang Ginoo gugma apan malimta namo nga ikaw day ang Dios sa hustisya. So Lord, tabangi mi. Wala mi mahimo kung wala ikaw. Again, I pray nga kani nga mensahe karon nga mong sinati og nadungog karon mao ni maghatod namo sa kinabuhi sa pagkabalaan nga mobiya nami sa pagbuhat og dili maayo. Makasala manggali mi Ginoo apan dili namo tuyoon Ginoo. Mobiya mis kangit-ngit kay maglakaw mis kahayag. Ingon nga ikaw among Dios sa kahayag. Og sa dihang maglakaw mis kahayag nasayod kami ana nga paagi mahimo ming iwag Ginoo. Mahimo ming kahayag ug asin ug ang mga tawo sa mong palibot mapanalanginan ug makaila sa tinuod nga Ginoo pinaagi kanamo. Lord, I pray to all of the viewers right now, gamita sila Ginoo. Asa man sila karong dapita, giposisyon nimo gamita sila. Himo ang kahayag. I pray Lord God nga makita ka sa ilang pagkinabuhi. Makita ang imong pagka-Diyos sa ilang binuhatan, ilang sinultian Ginoo, ilang mga aksyon, ilang mga lihok, makita ka Ginoo. In Jesus name, mahimo silang panalangin, maayong ihemplo, maayong sulundon Ginoo, o pinagi kanila. Daghang mga tao, katawhan mga kalag mo duol sa imong tiilan Lord God, in Jesus mighty name. Lord, again, thank you so much. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong mensahe. Niningtak na Ginoo nagapadayon kami pag-ampo sa among mga kahigalaan. Nga nasa lain-lain kanasuran tanang mga Pilipino Ginoo. Mga OFW, mga seaman, especially katong nanay permanent address Ginoo. PR na Ginoo, nana dito nagpuyo. I pray, padayon kapag kupot kanila. Padayon kapag hatag og pabor, padayon kapag panalangin kanila. And I pray Lord God nga dili sila malipat nga magsige na tigo mo kwarta. Tigo mo bahandi ning kalibutan na nga dili na madala na mo sa langit. Temporaryo rang tanan. Apan Lord, among atimanon, among mahon ang among relasyon nimo. Kay usa ka adlaw ang moatubang sa dakong hukmanan sa katapusang hukom, dili among tinigom nga kwarta, dili among balay nga milyon, dili among mga nindot kasakyanan, kundi among relasyon nimo. So Lord, tabangi mi. Tabangi sila. Taliwala sa ilang kabisi sa ilang trabaho, muhatag sila gigayon nimo. Higayon sa pag-ampo, pagbasa sa imong pulong, paminaw sa imong pulong sama niini, ug pagdahig kanimo, maminaw og mga worship song, mag-awit nimo Ginoo. Muhatag sila og quality time nimo, na sila personal devotion nimo Ginoo. Because at the end of the day,
maghusay gihapon ta Ginoo, maghusay ang among relasyon nimo imong tan-awon, dili among tinigom nga bahandi. Again Lord, i-bless sila, and I pray nga dili gid sila makalimot nimo, knowing that you are the source, you are the blesser. Walay ila, pinayalan lang nimo sila. So himuha silang mas takos og angayan pagid Ginoo, para bubuan pa sila nimo og talagsaong panalangin, grasya. In Jesus name. Lord, salamat kayo Ginoo. Keep them safe kanunay Ginoo, tabuni sa imong balaang dugo, tagaig mayong panglawas Ginoo. Isipti sila sa lain-laing mga balatian or atake sa kaaway. In Jesus name. Again, thank you Lord. And this time among paabuton ang mga dagkong butang gikan kanimo. Magpaabot mi Ginoo. Makaybulungang butang gikan kanimo. Either kaluwasan sa among tibok panimalay, financial breakthrough, kaayuhan sa balatian, bag-ong trabaho, maka-item na mi Ginoo, or kalambuan sa negosyo, tanan-tanan nga among base sa among gitinguha karon Ginoo. Imong ihatag ka namo Ginoo sa saktong panahon. Paabuto na namo uban sa dakong pagtuo, himo alamang kaming takos ug angayan kay nasayod kami. Kung dili sad mi kapiyalan, dili sad mi nimo tagaan, dili mi nimo bubuan. So Lord God, this time I pray, himo aming angayan takos kasaligan kapiyalan aron imo ming bubuan sa mga talagsaong panalangin milagro. Even ang promise land namo imong ihatag namo kung angayan nami Ginoo. Again, Lord God, amo ning paabuton uban sa dakong pagtuo ug nining takna amo kining gipasalamatan, daan, giangkon, gipangayo, pinagi lamang sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mo'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo ug nahuman ra gyud in town. Og sakto kayo kay alas 4:20 na. Mugawas akong anak alas 4:30. So thank you, salamat mga igsoon sa panahon. Okay? Salamat sa inyong time. See you later tonight sa atong panihapon sa pulong sa Ginoo. Dita matagbaw, dita mapulan. Again, thank you sa atong mga subscribers, mga new followers. Na mga star sender, salamat kayo. Tanan-tanan, no? Before na ko ni end, I just want to remind everyone nga to mention your friends and loved ones always in the comment section. Bisag iputol na ni nato. And then I want to encourage everyone to invite your friends, no, to follow our page para ma-bless po sila. Dili kay kamuray, ma-bless sila po. Okay? Nindot ni igsoon, daghan mapanalanginan. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo. Kay mao ni maghatag og paglaom, comfort, giya ug kaluwasan kanatong tanan. Amen? So that's all for this afternoon. Ang Diyos magauban kanatong tanan. Akong ibalik tanganang dungog, himaya sa atong buhi nga Diyos. Keep safe everyone. Ayaw kalimot. Ampo, kanunay og amping. Kalinaw, kalipay, pakigdaay, tanan-tanan. Pabor sa Ginoo, magauban kanatong tanan. See you next time. See you later. God bless. To God be all the glory.